Mga kaigsonan o mga mahalamong tigpaminaw, ano sab kami nining tulumanon mga langit nung labdag sa kinabuhi. Kinikaron ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo. Unta nining tungura karon na kapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan, diin nakamo sa kabashog sa inyong panglawas para magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo pa din sa mga among gipanudlo kaninyo. Kung doon may ron nga referensya nga gigamit, dili kini para sa pagsupak sa Biblia. O kining maong tulumanon dinhi sa radio station FM sa Villanueva, magapanukad kini sa 107.3 FM. Matag adlaw nga Domingo alas 8 kita ngadto sa alas 9 sa kagabion. O sa uban pang mga sibiyahan namo, maipahayag kini sa usa pa kauban nga magpaila, usa pa mga ministro o ebanghelista nga magpaila karon sa ilang kaugalingon. Kumusta ka ninyo mga kaigalan o mga igsonan? Kini si Brother Hermogenes Magrayo katambayayong nining higayon na karon sa paghatod sa mga maturan nga naka ninyo ug nining higayon na ikauban pa natong usa pa ka ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga mahal nga tigpaminaw sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Mo'y usa nga inyong makauban ini karong tungura og ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi mga kaigsunan mabati ninyo nining mga mosunod nga sibiyahan sa DXKO RMN Cagayan de Oro City. Mabati ninyo kami matag adlawng Domingo ang atong oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. Sa Dipolog usab mga kaigsunan matag adlawng Domingo sa DXDR RMN DXDR Dipolog alas 12 ngadto sa alauna gyapon ang takna sa kaudtohon adlawng Domingo gyapon ninyo mabati. Sa Calamba, Misamis Occidental, sa DXMMB Fame, mabati ninyo kami matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O sa Surigao del Sur, sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur, sa DXAG Radio Sipa, mabati ninyo kami duha kaugna matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag ug masubli kini sa alas 7 ang takna sa gabi, mahuman alas 8 ang takna sa kagabion. Doon na usab kita programa mga kaigsunan sa Pagadian City, RMN Pagadian City sa matag adlawng Domingo, medya oras ang atong programa dito sa DR sa alauna medya ang takna sa kapunon. Doon na usab kita programa sa Cebu City mga kaigsunan, matag adlaw yapong Domingo ang takna magsugod ang programa sa DYLE alas 11 ang takna sa buntag unya matapos sa alas 12:15 ang takna sa kaudton. O nini inyong si patalinghugan karon dinhi sa Villanueva, Radyo Bandera. Doon na usab kita programa dito sa Iligan City, sister station sa Radyo Bandera dinhi sa Villanueva, ang Iligan City 100.3 FM, Radyo Bandera gyapon matag adlawng Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Og ngadtong gusto magpangat mga kaigsunan sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga mga kaigsunan, labi na sa mga kaigsunan nga naghatag kinabuhi nining among programa dinhi sa Radyo Bandera Villanueva, Misamis Oriental. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. O karon sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio.
Nining higayon na sa paghisgot nato sa atong pagtulunan karon Brad Ronnie, Brad Magarayo, ato sang paghisgotang ang mga kaigsoon no nga nagatabang usab nining atong mga programa si Mr. Paquito Onabia, Faustino Anyos ug si Rodi Camos, Wilson Aladad, Edgar Abamba, Jocelyn Balaba, Gisa Manlod o si Bernabe Bala, Hernaldo Pipe, Loloy Limbarok o si Loloy Ligotom o si Ricardo Dabon. Pasalamaton kita nini o gaban at usab nga paghisgutan sa sunod pang natong pagtuon. Og nining higayon na karon. Ang ato karon nga paghisgutan kabahin sa katuyuan nato nga nganong nahadiin-diin ang atong paghatag og pagpasabot sa mga radio station sa pagsulod nato niya na sa pagpasabot sa mga katawhan sa pagsulod nato sa radio station tungod kay ang atong magtutudlo Master Tomas din Senior adunay iyang gisgutan nga sa pag-abot daw sa panahon, dili ra ba siya mangita o pilay abot sa atong kwarta, dili daw mga magapangita siya, pila ba ang gidaghanon abot sa atong uma. Kung dili ang gikinahanglan niya nga sa pagpahigayon sa mga katawhan nga kinahanglan nga makabaton silang bunga sa ilang pagkamimbro kay maoy katuyuan sa Dios nga kinahanglan magbunga ang iyang mga katawhan. Busa pinaagi niya atong wala lugar magalihok, gisangon nila kanato. Adunay mga kantidad or contribution nga ilang gipaygon para maisulod nato sa programa kung doon na may masakop o mamimbro gumikan sa ilang mga pagsabot nini sa atupad dili lamang kita ang nakamimbro kundi kalakip na sila gumikan nga adtong ilang gihatag para gamiton sa pagpahayag dinhi sa among sibihan kay dili man kita makapayag kung walay kantidad kay ang usa ka radio station nga atong gisudlan dili man nga wala kita niini magbayan. Busa ang buti pasabot nato nga ikalipay sa Dios nga ang mga tao dili ang bahandi nga tigumon dinhi sa yuta kundi bahandi nga tigumon ngadto sa langit kay ang bandi Brad Macarayo nga dinhi sa yuta kana may pagakawaton sumala sa Biblia hain ang priba Brad Macarayo nga gusto sa Dios nga magtigom ang tao og bandi dito sa langit nga kanang bandi dili makawat. Sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 19 hangtod versikulo 21, ayaw ka pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta, diin ang tangkob ug ang taya, nagakutkot og diin ang mga kawatan, nagapanakasaka og nagapangawat. Hinunua pagtigom kamog mga bahandi alang kaninyo didto sa langit, diin walay tangkob ni taya nga magakutkot og diin walay mga kawatan nga magapanakasaka og magapangawat. Kay hain gani ang imong bahandi ato usab didto ang imong kasing-kasing. Busa atong nakita nga sa nakapayag sa Biblia nga ang Dios nga ipagtigom kag bandi dito sa langit diin walay tangkob ni taya magkutkot o diin walay mga kawatan nga magapanakasaka og magapangawat. Sa ato pa mauto ang bililhon nga atong tigumon sa langit dili kay mag-alagad ka naguna-una ka nga maayo mo tampo ka ani nga pagtulunan kay para ko makasapi o makakwarta dili ingon yana nganuman kay ang pag-alagad sa Dios wala siya kalabtanan nga moalagad ka sa Dios unya imo pong gihuna-huna nga niya nang imong gialagaran bahandi nga tawhanon nga makawat tayo ng priba niya na sumala sa Biblia bradron Dini akong pagbabasa ng priba Reverend gibasa sa kaubang ministro ang bersikulo 19 ngadto sa 21 man sa kapitulo 6 Mateo. Akong basahon ang bersikulo 24 sa maurag gyapon nga kapitulo 6 sa Mateo. Ingon dinhi walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon
kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa o higugmao niya ang ikaduha o dapigan niya ang usa o tamayo niya ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios o sa mga bahandi. Kana ang gitin-aw sa mga nakasulat sa Biblia nga dili di ay kita mag-alagad nga gihunahuna nato nga naapoy bahandi diha sa atong gialagaran. Katod pas nakasulat, dili kamo makaalagad sa Dios o sa mga bahandi. Dili pod pwede nga mag-alagad kita duha ka agalon. Kay katong isa ka agalon, pwede nimo to dapigan, ang usa nga agalon pwede nimo to dumtan. Sa ato pa, usar gyud kaagalon ang gikinanglan mao nga mangita-gitag kinsa-kinsa ang tinuod nga agalon nga sa pag-alagad nato nagtudlo nga kanang pagka-agalon ang bahandi sa langit mo iyang gipatultol dili ang bahandi nga yutan-on sumala sa atong mabasa sa Biblia. Karon Brad Magkarayo ang pangutana nato, kung makaplagan niya ang kinabuhi sa iyang pagkinabuhi nga siya dato sa tubangan sa Dios sa tanto niyang paningkamot, hilabihan niyang datua pero mapuslan ba ang iyang pagkaadunahan nga ingnunta nga bandianon sa yuta nga dili katupngan sa uban nga makatawhan, mahimuot ka ang Dios niya na. Kung sa Dios nga prinsipyo ay dili mahimot ang Dios. Diri sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Mateo 16 versikulo 26, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi, unsay ikahatag sa tawo nga arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi. Sa nakita nato sa Biblia, unsa di ay kapuslanan sa usa ka tawo nga maangkon niya ang tibuok kalibutan, pero pagapildihan siya ang kinabuhi. Walay kaputsanan. Hilabihang datuan nato tibuok kalibutan angkon pero mapildi daw ang atong kinabuhi niya na. Ngano man, tungod kay ang bahandi nga naa ka nato, mauman ang yutan-on nga bahandi. Busa, ang pagpakita nini nga ehemplo sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Ronnie, may gihatag bang ehemplo ang atong Ginoong Hesukristo nga kung mag-alagad eta sa Dios bahandi di ay sa langit, may gikinanglan nga dili katong bahandi nga kutkuton sa taya din ang makawatan, magapanakasaka o magapangawat, gihatag ba ni Kristo ang mga pagpamatuod niya na nga dili gyud bahandi nga yutan-on kung gikinanglan nga mag-alagad ta niya. Dihatag reverend sa atong Ginoong Hesukristo nga kung magalagad tag Dios dili ginatuhon-hunaon ang bahandi nga kalibutanon. Dinhi sa pagbahayag sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 ngadto sa 24 nga akong pagabasahon, inyong paminawan mga mahal nga tigpaminaw. Og tanawa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Sa ato pa batan-on nga miduol ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Dunay usa nga tawo nga nag-ingon na ngadto kang Kristo magtutudlo unsay angay buhaton ko aron makapanunod sa gingharian kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anay usa lamang nga maayo kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain man niini og si Hesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak. Tumahod ka sa imong amahan og inahan, og higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang lalaking batan-on mingon kaniya ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, kanang tanan ako nang ginabantayan. Unsa pa may akong kulang? Kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, kung buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan og ang halin ihatag sa mga kabos og makabaton kag bahandi didto sa langit ug unya umanhi ka og sumunod kanako. Mulugoy instruction ni Kristo ngadtong batan-on nga nangutana kaniya. Og sa pagkadungog niini sa batan-ong lalaki, siya mipahawa nga masulub-on kay daghan man ugod siya katigayunan.
Og sa iyang mga tinunan si Jesus mingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga iga kalisod unya sa usa ka tawo ang pagsulod sa gingharian sa langit. Og sultihan ko pa usab kamo, nga masayon pa sa kamilyo paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakita nato ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga may batan-on nga nangutana unsaon daw niya nga makapanunod sa kinabuhing dayon. Gipakita nga unsa may imong nabasa lugar sa kasuguan. Tanan iyang gipakita nga naka-answer siya nga ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw og ayaw daw pagpangawat og dili isab daw magsaksi og bakak. Tumahod ka daw sa imong amahan o inahan, ipahigugma daw ang imong silingan. Unya, mo kana nga, kanang tanan, gipakita lugar sa maong batanon, gipakita sa atong Ginoong Kristo, o gipakita sa batanon nga kanang tanan, natuman na daw niya, o kay buot man siyang magpakamatarong, giingnan sa atong Ginoong Kristo tungod kay siya nangutana unsa pa bay ang nakulang. Taliwala ni adtong tanan tay sa panahon sa atong Ginoong Kristo dili pa ito igo kay mato pa niya ihatag ibaligya ang imong mga kabtangan og anghalin ihatag daw ngadto sa mga kabus aron makabaton kag bandi dito sa langit unya umanhi ka og sumunod ka kanako. Gikaguol sa pagkadungog sa batanong lalaki, mipahawa siya, inay mosunod sa atong Ginoong Kristo kay kompleto lugar siya, ni adto untang pagbantay, pero sa panahon kang Kristo, doon na di ay pagpakita ni Kristo kaluoy sa mga kabos nga kinahanglan di ay nga aduna lugar pagtabang niya na. Gikaguol niya kay sa paningkamot niya nga batanon pa siya, nadato na siya, mukalit lang lugar siya kapobre. Busa naghatag si Kristo panigingnan nga sa pagkatinod magaingon ako kaninyo nga kalisod gayud unya sa dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Kining mga nga matanga sa pagpakita nga dili di ay garantiya nga dato na makasulod ngadto sa langit. Kaya ang pagpakasulod niya ikalisod di ay niya tungod kay adunay pagkawili niya sa maong bahandi sa yuta din ang mga kawatan niya na mga pangawat bahandi nga kutkuton sa taya. Usa nagatag si Kristo ihemplo nga ang kamilyo dako man gina gamay ra ang bangag sa dagom pero nag-ingon ang atong Ginoong Kristo nga masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa mata sa dagom sa pagsulod sa gingharian sa Dios sa pagsulod sa mata sa dagom kaysa usa ka taong dato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Ngano nga kana mo man ang nakita nato nga gipakita ni Kristo. Tungod kay kinahanglan di ay nga mabatunan nato kadtong tinuod nga bahandi ang purpose ni Kristo nga magpanghatag ka ngadto sa kabos. Kanang mercy ba do na kay kaluoy nga kung naay mangayong tabang dili gyud lugar nimo balibaran. Unya, ang gipakita pod niya na sa atong Ginoong Kristo kay isip ihemplo nga tungod kay ang kasagaran gud sa tao nga nanay bahandi. Di naman hinuon gani siya makatiman sa pag-alagad sa Dios kay nara sa iyang pagnegosyo. Kay gani sa gingharian sa Dios kung imbitado ka ato sang pagbasaw ng nakasulat sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 1, nagingon. Kung kanila misulti si Jesus pag-usab pinagi sa mga sambingay nga nagingon. 2. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimog kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. 3. Ug nagsugo sa iyang mga ulipon sa pagtawag sa mga dinapit sa kumbira sa kasal. Apan nagdumili sila sa pagtambong. 4. O gipaadtuan usab siya uban pang mga ulipon nga iyang giingnan ingna ang mga dinapit tanawa na hikay ko na ang akong kumbira naihaw na nako ang akong
ang akong mga baka ug ang akong mga nati nga pinatambok ug andam na ang tanan. Busa pangadto na kamo sa kumbira. 5, apan ang mga dinapit wala lang manumbaling nini og nanglakaw hinoon sila. Usa paingon siyang uma, usa paingon sa iyang patigayon. Kita nato. Nga pinasikad sa usa ka ehemplo nga ang gingharian sa langit sama diay sa usa ka anak sa hari nga nagkumbira sa kasal sa anak sa hari. Busa nagpasugo siya sa iyang mga ulipon nga kadtong mga dinapit tawagon para patambungon sa kasal. May tod sa gingharian sa Dios nga gipakasamag kasal sa usa ka anak sa hari. Apan na nagdumili sila sa pagtambong sa atong nakita. O gipaadtuan na usab niya uban pang mga ulipon. Giingnan. Paingnan sila nga kadtong pagadapiton nga igna ang mga dinapit nga nahikay na daw niya ang iyang kumbira, naihaw na ang mga baka ug ang nati nga pinatambok ug andam na ang tanan busa. Ipaadto sila sa maong kumbira nga ang gisungduluhag kumbira mao ang gingharian sa Dios nga gipakasama kasal sa anak sari. Apan unsay gibuhat sa uban, nagdumili sila, wala sila manumbaling nini og nanglakaw sila, paingon ang usa sa uma ug ang usa paingon sa iyang patigayon sa ato panegosyo kay gusto siya nga madato mao bitaw to nga mosamot pa lugar pagkadato. Mo tong gibasa ganina sa usa sa atong kaubang ministro sa 16:27, gibasa ni Brother Moines Macarayo nga 16:26, kay unsa man daw kapuslanan nga sa tao maangkon niya ang tibok kalibutan pero pagapildihan niya siyang kalag gumikan sa iyang pagpaningkamot. Unya gingon sa Biblia nga padulong ang usa sa uma, ang usa padulong sa patigayon kay manapi pero wa nila hibaw-i nga ang ilang kaugalingong kinabuhi nga instead nga sila makakaplag unta sa tinuod nga kinabuhi dito menon sa uma og pagnegosyo. Pero ang Biblia kung kana man, wala man kita masayod unsang adlaw kwaon kita sa Ginoo ang atong kinabuhi kay lumalabay lamang. Sumala sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 13-14 gingon, tan-awa ra kamo nga manag-ingon karon o ugma mangadto kami ni anang lungsura ug dito pabilin kami ko sa katuig magpatigayon og manapi kami. Samtang ang tinuod mao nga kamo, wala hingsayran may tuod sa kaugmaon, kay unsa bang inyong kinabuhi, kamo sama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag ug unya mahanaw lamang. Naunsaon man niya sa pagkaangkon sa kinabuhi o kaluwasan nga tudo niya nga pagpangita nga mosamot pa siya ka bahandianon, nga wa siya mahibaw nga pinagi na ang iyang kinabuhi dili di ay maabtan og dugay wala man ta makibaw. Busa dilibot ang Dios niya na nga mo-focus ka busa nakitaan sa pagpahayag sa gipakita ni Kristo nga ang maong batan-on nga dato tuod man nagbantay sa sugo pero kung pag-alagad na isgutan nga dunay mga butang nga angay panumbalingon dili na siya kay sa ato nang natun-an. Focus man ang uban ngadto sa ilang patigayon o sa ilang gitawag og livelihood o mga uma o unsa ba diya sa negosyo matod pa sa Dios. Mas maayo pa nga imong ibaligya ang imong tanang kabtangan ihatag sa makabos pero gikasubo ka na niya. Mo kanang gipakita sa nakasulat sa Biblia na niining bahina, Brad Rone, may gipakita ba sa Biblia nga kini ni ang nagtigom siya sa tanan niyang abot sa iyang uma pero niabot ang katapusan nga kwaon na Dios sa Dios ang kalag ang iyang pagkabahandianon. Kapuslan ba kung kwaon na sa Dios ang iyang kinabuhi niya? Wa siya makasaktog pagpangalagad sa Dios kay focus lang siya sa bahandi nga tawhanon. Niya, Reverend, basahon ko lang ang nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Lucas, Kapitulo 12, versikulo 13, ngadto sa 21 ang akong pagbasa. Ang sambingay kini mahitungod sa dato nga buang-buang. Og dihay usa ka
usa ka tawo sa panon nga miingon kaniya, magtutudlo. Sultihira ang akong igsoong lalaki nga bahinan niya ako sa kabilin. Apan si Jesus mitubag kaniya, Oy tao, kinsabay naghimo kanako nga maghuhukom o magbabahin sa inyong kabtangan? Og siya mingon kanila, magmatngon kamo og likayin ninyo ang tanang dagway sa kadalo, kay ang kinabuhi sa tao wala diha sa kadagaya sa iyang mga katigayunan. Og iyang gisuginlan sila usa ka sambingay nga nag-ingon matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, ang yuta sa usa ka taong dato mihatag og daghang abot. Og namalandong siya sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, unsa may akong buhaton kay wala man ako'y katipigan sa akong mga abot. Og siya miingon, ang akong buhaton mao kini, akong gubaon ang akong mga budiga og tukuron ko ang labi pang dagko. Og sulod niini tipigan ko ang akong tanang abot og mga kabtangan. Og unya magaingon ako sa akong kalag, kalag, gikatagan-an na ikaw ubay-ubayng bandi alang sa daghang katuigan. Pumahulay ka, kumaon ka, uminom ka, ug magsadya ka. Apan ang Dios mingon kaniya, Oy buang, karong gabi una ang imong kalag pagakuhaon gikan kanimo, ug kinsa na may makapanag-iya sa mga butang nga imong gitagana. Maingon ni ana, ang nagatigom og mga bandi alang sa iyang kaugalingon, apan dili bahandianon ngadto sa Dios. O tanawara, daghan na unta ang abot sa iyang uma, nagbuhat siya budiga nga gikabutangan niya sa iya. Nya ningon din siya nga kumaon ka na karon ug magbusog ka kay daghan man lugar. Pero matod pa sa atong nabasa, giingnan siya, oy buang. Kinsa na may imong gikatagan-an ni ana sa imong ubay-ubayng bahandi alang sa daghang katuigan. Kay nag-ingom na lugar siya, pumahulay ka, kumaon ka, uminom ka na, magsadya ka. Pero ang Diyos ming kanya, buang ka. Oy buang, karon kay biyona ang imong kalag, pagakwaon gikan kanimo o kinsa na may makapanag-iya sa imong mga butang nga imong gitagana. Ingon daw niya na ang may tabo sa usa ka tawo nga nagtigom og mga bahandi. Pero ang iyang pagtigom, bahandi anon man to siya, pero siyang kaugalingon, dili bahandi anon ngadto sa Dios. Busa masabtan nato kini karon og unsang bahandia nga gikinanglan sa Dios nga didto sa langit nga dili makawkaw sa mga kawatan, dili kana makuha sumala sa atong nakita sa Biblia. Na karon, unsa may tawag sa tao nga todo sobrarang paningkamot nga gusto siya gyud nga mahimong dato. Doon abay mga naa na unta sa pagtuo pod, pero nagapaningkamot siya nga mahimo hinon pod siya nga mabahandianon. Unsay gitudlo sa Biblia og tawag niya nga doon na siya pagtuo, pero nadugay gikalimtanan niya kay pupaniguro sa maong bahanding yutan-on, Brad Macarayo. Sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 6 9 ug 10, apan sila nga may kagon gayud nga mahimong dato, mga hulog ngadto sa panulay, ngadto sa bitik, ngadto sa daghang binuang og makadaot nga mga pagpangibog nga nagaunlod sa mga tawo ngadto sa kamatayon og sa pagkalaglag. Kay ang pagkamahigugmaon og salapi maong gamot sa tanang pagkadaotan ug tungod sa maong pangibog, may mga tawo nga nanghisalagi kan sa pagtug ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakitan. Atong nakita nga ang gihulagway sa Biblia, for the love of money is the root of evil. Kung nasobra ang atong pagkamahigugmaon sa salapi, mauna ang gamot daw sa pagkadaotan. Nakita nato na. Kay matod pa sa gipakita siya nga daghan ang mga tao nga nahisalaag nini. Unya gipaglagbas-lagbasan nila ang ilang kaugalingon sa daghang patigayon nga bisan sila adunay pagtuo na unta, pero tungod sa pangibog sa tao nahisalag sila gikan sa pagtuo kay ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kaugalingon
sa daghang mga kasakitan para lang sakripisyo nila, kasakitan man ang ilang maaguman, pero di bali basta makapangita sila bandi. Sa Biblia dili ingon niya na di ay ang kabubuton nga ipabuhat sa Dios diya sa tao. Busa para kung pananglitan do natay pagkadato sumala sa Biblia unsay awhag o tambag bradroni sumala sa Biblia sa matuod yun nga bahandi nga mao'y ipabuhat sa Dios diya sa tao. Mao ni ang pahayag ni apostol nga si Pablo Reverin sa iyang pag-awhag ngadto sa mga taong dato nga kalibutanon. Sa unang Timoteo, gibasas kaubang ministro ang bersikulo 8 ngadto 9 man sa kapitulo 6, basahon Sa versikulo 9 hangtod sa 10 sa unang Timoteo. sa kapitulo 6. Basahon ko ang bersikulo 17 ngadto sa 19, mao ra gyapon nga kapitulo 6 unang Timoteo. Og mahitungod sa mga dato nining kalibutana, matud pa ni Pablo, sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Kundili hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa managayaon gayod sa tanang butang aron atong pagakalipayan. Kinahanglan managbuhat silag maayo ang mga dato nga giadresan ni Pablo niining iyang mga awhag sa pagkadato sa mga maayong binuhatan, sa pagkamanghinatagon o pagkamapaambiton. Sa ingon niini, ginabutang nila alang sa ilang kagulingon ang mayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gayod nga kinabuhi. Busa nakita nato nga may tungod sa mga dato nining kalibutan na ipasugo o suguon sila o tagaag kasayuran nga dili sila magpaitaas sa ilang kagalingon ni magbutang sa sila sa ilang paglaom diya daw sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Kundi diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon yun sa tanang butang aron atong pagkakalipayan. Kinahanglan daw magbuhat silag maayo sa pagkadato unsa man sa mga maayong binuhatan. Ang pagkadato di ay nga buhaton maayong binuhatan gitawag kag dato sa pagkamahinatagon o pagkamaambiton. Matod pa sa atong nabasa o sa gibasa nga sa ingon niya na ginabutang nila alang sa ilang kaugalon ang maayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang makuptan kanang tinuod gayod nga kinabuhi. Kung matod pa magbuhat tag maayo sa pagkadato sa maayong binuhatan sa pagkamanggihatagon. Kung pagkadato nato na atas pagkamanggihatagon og mapaambiton, kinahanglan di ay nga musirta sa pagkadato. Ingnon ta pananglit sa unsa. Dato ka unya imong gihuna-huna nga inay dunay bulaton nga kabubuton sa Dios kay naaraba nga magbuhat ta sa pagkabig sa mga tao. Unya wala kay bulaton diha didton hinon nimo gipokus ang imong kaugalingon sa mga umah. Kay tungod sa imong kadato na imong kuan gitawag og mga kaumahan. Unya dunay imo pang dagko nga mga negosyo sa Biblia wala man ka mahibalo nga ang pagkamabahandiano nimo gibutang nimo diha sa walay kasiguran nga bahandi. Kinahanglan didto sa bahandi sa Dios, siya mismo nagapanghatag sa butang bahandi ngadto sa langit mo ang iyang gipagita sumala sa Biblia. Na ang Biblia ba, Brad Macarayo, nagtudlo nga bisan tuod siya dato, dili malimod nga naa niya ng mga bahina. Pero kay naalagi siya og dato, magpakita man nga gawas nga dagko og mga tindahan na mga kaumahan. Adto na pay mga mahalon nga mga salakyanan, nanglitan, nga naa kana kanya. Ang Biblia ba, naglimod niya na sa iyang pagkadato, Brad Macarayo, pero nakagusto ba ang Dios niya ng iyang pangbuhat nga nalimot na siya unsay tulubagon niya ngadto sa Dios? Gubikan kay ang kabubuton o gusto sa Dios mao man ang bahandi nga langit nun nga maoy ipatigom sa tao. Kapag ka ang tao focus na lang sa bahandi o sa iyang mga patigayon para sa iyang pagkadato, para sa Dios,
siya kabos, buta ug hubo lang gyapon. Sa nakasulat sa pinadayag 3:17, kay ikaw magakanayon ako dato. Okay, maayong trabaho. Na siya ay daghan nga mga bahandi, daghan siyang salapi, kay dato. Ako mauswagon, og walay nakuwang, og walay nakulang kanako sa walay pagpanghibalo, nga ikaw, matod pa sa Dios, alaot, makaluluoy, kabos, buta, ug hubo. Kita na to na nga nakita nato nga wala daw nakulang kanya, di kumpleto. Mga mahalon nga sakyanan. Pero sa walay pagpanghibalo, nga siya makaluluoy, kabos, buta o hubo, gitawag siya kabos, buta o hubo. Anong kabos man nga, wa man gani na kulang niya. Kay sa ato nang nabasa sa unahan, nagbutang man siya sa iyang kaugalingon sa bahandi nga walay kasiguruhan. Kinanglan man nga bahandi dito sa langit. Kinanglan nga magbuhat man sila kung dato sila sa mga maayong binuhatan sa pagkamahinatagon. Usanan niya na. O pagkamapaambiton, kinanglan mo paambit ka, manggihan natagon ka. Sa maong buluhaton sa Dios nga doon na gid ay paghatag para sa bulaton sa Dios. Kung di ka mubuhat sa pag-ambit para sa bulaton sa Dios, mo na gingon, dato man tuod ka pero makaluluoy ang tawag kanimo sa Dios. Makaluluoy ka, gitawag kag makaluluoy, alaot ka, makaluluoy, kabos ka, buta ug hubo. Sa Biblia, Bradoni, ngano bisag dato siya ginganlan magbuta, kabos ug hubo? Hain ba ang nakapakakabos kaniya nga unta sa tawhanon, adunahan o bahandianon man siya, wala may nakulang kaniya, pero sa pananaw sa Diyos, buta pagyapon o kabos pagyapon ang tawag kaniya. Dini sa Jeremias, rin na kung bagabasahon, Kapitulo 5, versikulo 4, moni ang matawag sa mga taong bahandianon ng kalibutanon, pero wala sila mahibalo sa dalan o kasuguan sa Dios, moni makapakabos kanila, makapabuta kanila o makapahubo kanila. Basahon ko ingon ini ang nakasulat. Unya ako miingon. Sa pagkatinuod kini sila mga kabos, naggiskot og kabos nga naman. Sila mga buang-buang, gidungagan pa gyud mga buang-buang. Kay sila wala manghibalo sa dalan ni Jehova ni kasuguan sa ilang Dios. Wala daw sila mahibalo sa kasuguan sa Dios. Sa panahon pa kang Hiyuba, gisulti na daan. Mga buta sila. Kabos sila, buang-buang. Mabitaw tong bahandianon nga, oy buang. Kay nag-ingon naman nun siya nga, kumaon ka na. Kay daganagod iyang mga abot siyang uma, nagbuhat na gud siya budiga siya karon. Kumaon ka na, magbusog ka, ingon ang Ginoo, oy buang. Wala ka ba mahibalo nga karong gabion na, kwaon na ang imong kinabuhi, kinsa na may makapanag-iya sa imong tanang mga kabtangan. Mo kana kay bandianon man ka, pero dili bandianon ngadto sa Dios. Ngano man kay sila wala mahibalo sa kasuguan sa Dios. Pero kung bahandi man sa langit, mao ang gikinanglan nga kung dato ka, dato nga dili kwartas nga kawaton sa tulisan. Unsa ba ang usa nga gitudlo nga makapadato nga mao'y gusto sa Dios nga ikaw dato, Brad Makaray, sumala sa Biblia. Hain pagkadatua. Kining gisgutan ni apostol nga si Pablo diri nga mao ni gusto sa Dios, mao ni nga magdato kay ni, mao ni siyang bahandi nga ipatigom, mao ning bahanding langit nun. Sa unang Korinto 1 versikulo 5, kay diha kaniya sa Dios lugar ang ipasabot ni apostol nga si Pablo. Kamo nahimong dato, asa man dapita, nahimong dato sila diha sa Dios. Sa tanang mga butang, unsa man ang mga butanga? Sa tanang pagpamulong o sa tanang kahibalo. Busa diha dai sila ang bahandi di ay nga ipatigom dahil sa Dios, dato ka og matigom nimo unsa man mao tong kaalam og kahibalo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dato ka sa pagpamulong sa tanang kahibalo, na kay kahibalo, pagpamulong og nakahibalo pug ka sa kasuguan sa Dios. Mo na nga dato ka sa atubangan sumala sa nakasulat sa Biblia. Kung nabuhat niya mo nimo na nga nadato ka, mo na nga ang atong mga ngalan nasulat ngadto sa langit. Kay bahandianon man ta sa langit. Gisulat pud ang atong ngalan to sa langit. Naba sa Biblia, Brad Ronnie, nga pagka mga katawhan sa Dios sa pananaw sa mga nagtuman nga mga nadato tungod sa pagpamulong o sa
kahibalo o sa pagbantay sa mga kasuguan, ilang mga ngalan nasulat dito sa langit gumikan nga na sila sa pagkamangyatagon nga sa ilang pagadato kay kinahanglan di nga muhatag sila di kay dato sila wala na pagpanumbaling sa mga pag-alaga diya sa Dios, focus na hinuon dito sa ilang negosyo o sa uban pang mga gipakita nila nga mga kaumahan. Tinood ka na, Reverend, gi-explicar ka na ni Apostol nga si Pablo dinhi sa iyang sulat sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 3. Gingon dinhi, og mga muyo ako kanimo usab, tinuod kong masig kauban sa buhat, nga unta tabangan mo kining mga babayhana, kay sila nagpangabudlay uba abay kanako sa pagpakaylap sa mayong balita uban kang Clemente og sa tanang uban kong mga masigka magbubuhat kinsang mga ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. O kita mo na, kinahanglan di ay nga ingon ni Apostol Pablo sa gipakitang implo nga mga muyo ako kanimo usab tungod sa masigkakauban sa buhat ngunta tabangan mo kining mga babayhana. Kung naatay kwarta, kinahanglan di ay nga muhatag ta sa pagtabang. Ngano, kay kana daw sila nagapangabudlay abay kanako sa pagpakaylap sa mayong balita uban kang Clemente sa tanang ubang mga masigkabuhat kansang mga ngalan ana sa basahon sa kinabuhi. Na di ay masulat ang atong ngalan sa kinabuhi kana di ay pagpakaylap sa mayong balita. Busa katong mga kaigsunan nga atong gipangbasa ganina Brad Ronnie, nga sa sunod nga pagtuon nato nga nagahatag sila sa ilang mga tabang para sa programa nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ang ilang bulaton di ay nakatuman sila nga kinanglan nga adunay pagtabang mga babae ganining gisgutan pero may bulaton silang pagpakaylap sa maayong balita. Kana di ang pagpakaylap sa maayong balita sama sa radio station, ag-as mo kaylap, makapakaylap ta sa balita sa radio station, di man ni ato ni. Ato man ni nga gibayran magkarayo. Unya ang bayad ani mo kanang mga pagtabang busa ingon niya na di ay ang buhaton sa mga kaigsunan kay nagingon si Master pag-abot sa panahon dili ko mangita daghan ba mo kwarta maayo kay daghan kag kwarta tungod sa imong panigamot maayo kay dagko kag abot sa uma ay dili ang iya daw nga nakabaton ka ba og mga membro kay kadtong pagkadato nimo sa kahibalo sa espirituanon kanang kahibalo nimo isip bahandi sa Dios nga imong nakaplagan ka ng kahibalo sa pagpamulong mo man ay imong gamiton sa pagpahigayon sa pagkabig sa mga tao lugar niya na mo kanang bahina nga kung mabuhat na to na ang atong ngalan nasulat dito sa basahon sa kinabuhi na kung masulat ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi gumikan sa atong pagtuman sa mga kasuguan sa Dios kay dato ta nakailat ang kasuguan Brad Ronnie. Kung nasulat ang atong ngalan, unsa daw kung nasulat diya sa basahon sa kinabuhi? Kalaglagan o kaluwasan? Kaluwasan, Reverend. Munang importante kayod ka na mga kaigsunan nga atong paningkamutan nga mahisulat sa diha sa kinabuhi sa langit ang atong mga ngalan. Sa basahon sa kinabuhi. O basahon sa kinabuhi aron maangkon atong kaluwasan kay mo kanay pagpahayag sa Biblia. Basahon ko dinhi sa Daniel Kapitulo 12 bersikulo 1 ang pagpahayag niini. Og niadtong panahona si Michael mutindog ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. Og maabot ang usa ka panahon sa kasamok nga ang ingon wala pagayon mahatabo sukad nga may usa ka nasod bisan hangtod niya ng mao nga panahon. Og niadtong panahona paggaluwason ang imong katawhan ang tanan nga hingkaplagan nga nang hisulat sa basahon. O di ka tong mga ngalan nga nasulat diya sa basahon nga nakaplagan, mo lang tong luwason nga naman. Kay naa sila sa ilang pagtabang sa pagpakaylap sa mayong balita. Busa importante di ang pagpakaylap na na. Ikato namang walay pagtabang. Nakasulat pa sila sa basahon sa kinabuhi. Brad Makarayo, kung nakasulat man pero walay pagtabang kay ni atim na unta ang Dios nakasulat na dito pero unsay hinungdan nga giingon sa Biblia ang mga nakasulat nga mga ngalan sa basahon sa kinabuhi mao man ang pagaluwason ang dili naman maluwas unsay gibuhat sa Dios. Papas ka na
diya sa basahon sa kinabuhi nga kun ang tao gani kung nakasulat diya ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi nagpasabot nga maluwas. Pero papaso na gani dili walay kaluwasan. Parehas ra guna kung ang tao sa pinasugdan nitabang sa pagpakailap sa mayong balita. Nagsuportar pero miabot ra pod ang panahon nga giputol o giundang wala na pod siya motabang dili siya mo tabang sa pagpakailap sa mayong balita. Ang buhaton imbes kay gisulat ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi ipapapas na hinuon diri sa atong mga basa sa nakasulat sa Salmo kapitulo 69 ang atong pagabasahon bersikulo 28 ipapapas sila gikan sa basahon sa kinabuhi. Pos kog kadiyot, kana ganing ipapapa sila nagpasabot nakasulat na untana. Oh. Ha? Pero nganong ipapapa sila gikan sa basahon sa kinabuhi, ang giingos Pilipos kaganiha, pag nagpakailap ka, nakatabang ka sa pagpakailap sa mayong balita, magpabili na sulat ang imong ngalan sa kinabuhi. Di modo, pag muundang ka, pag maluya ka sa pagpakailap sa mayong balita, sa pagsuportar lugar, muna giingon ipapapa sila o sila dili ipasulat lakip sa mga matarong. Oh, kita mo na, ipapapas na hinuon. Nga naman, kay nakalapas sila, nakasugod na, matag pa ni Macarayo, sa pagtabang, sa pagpakailap sa mga balita, sa programa, aron ang tao nga makabig nato, nga ang ilang mga kwarta nakahatag, nga gitunol nila diri ka nato, kung dunay makasabot, kalakip na sila niya na, kay kapahat man sila, kay dili man ta makapamulong, ug wala pa tong ilang mga kantidad, papaso na hinuon sila diya sa basahon sa kinabuhi. Tungod kay sila, nakalapas sa reglamento. Maubay, makita nato sa Biblia, pagka nakalapas, nakasala sila niya na, mo hinungdan nga, dili na sila nasulat sa basahon sa kinabuhi, bradron kalaglagan hinuon ang ilang padulngan. Oo, Reverend. O ang pruiba basahon ko sa Exodo Kapitulo 32, versikulo 32 ngadto sa 33. Apan karon kung pasayloon mo ang ilang sala, og dili ugaling palaa ako, ginaampo ko kanimo, gikan sa imong basahon nga gisulatan mo. Og si Jehova mingon kang Moises, bisan kinsa nga nakasala batok kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Oh, pag nakasala di ay, palaon na sa Dios sa maong basahon. Nabusa ang pagpakailap niya kita karon sa pagpakailap sa maing balita, Brad Macarayo, Brad Ronnie. Kay para kini di ang gipangbasa nato nga mga ngalan, mo ni ang nagsuportar o manghinaota nga katong nagatabang nga dili nila bugtuon kay Magpadayon sila. magpadayon sila kay kung dili sa nabasa sa Biblia dili man ni ato panghadlok kay naaman paghatag kamo sa inyong pagkadato na ang kung katong igo-igo ra ng hatag unya ikaw nga aduna di na hinon maghatag samot na ha karon kinahanglan gyud di ay nga maasirtahan ang mga kasuguan sa Dios pero kung pagpakailap man sa aming balita daghan mang nagpakailap pud sa balita Brad Ronnie, Brad Macaray pero ang pagpakailap sa maing balita para makabig sila kay buluhaton man ang pagkabig o buluhaton pud unta nila pero tungod kay kita mo ay gisaligan kita na lang ang nagdaas pagkabig gumikan silang kantidad sa pagsulod nato sa radio station ang makabig nato sila pud nakakabig kay ila man tong kantidad kung dili mobuhat ta sa pagpangabig kada usa mga kaigsunan paninglan ba data sa Dios niya sa 9:16 sa unang Korinto ingon ni Apostol Pablo kay kung ginawali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag kanako sa hinungdan sa pagpasigadbo kay mapugos man gid ako sa pagbuhat nini ingon nga akong gatungdanan. Alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. Kinahanglan di ay magwali ta sa maayong balita kay alaot. Sila unta muwali pero wa na lang nila iwali. Ang kantidad na lang mo ilang yatag para kita mo muwali pagpakailap sa balita pagsulod sa nagkalain-laing radio station pero question. Kung mapakailap ta sa balita para maluwas ang tao, balita ba pod ni Jehova ang atong dadon ipaila-ila nila ingon nga katawhan sa Dios mo na ilhanan bradon Dili, Reverend, tungod kay ang pagpakailap o pagmantala sa ngalan ni Jehova gitagaan nagdulo na. Mismo si Jehova nga Dios niya ng panahona mo'y naghimog tugon sa iyang katawhan nga mo'y nagbantala kaniya nga dili magpadayon ang pagmantala o pagtudlo sa iyang ngalan. Dini ang babasahon ko sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31, 33-34.
Niya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Naghimo ang Dios og bagong tugon, dito niya gi-address iyang katawan nga Israel. Kung unsang maong tugon, ang bagong tugon iyang gihimo, i-address sa katawang Israel mo sa 33 ngadto sa 34. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko. Ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Busa, dayon, Sa 34 ug sila dili nagayod magtudlo ang tag sa katawo sa iyang isig katawo ug ang tag sa katawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. busa kung magpakailap po ita sa mayong balita, mga kigsunan, nga mga alagad sa Dios nga nagdala sa pagtabang sa mga bahandi nga gibutang para ipakailap ang balita, di ay pod balita nga Jehova kay gi-cut off na sumala sa Biblia. Pero kung dili man balita nga Jehova nga ipakailap, mga pagpakailap ka sa pagbalita sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, Brad Makarayo? Dili pod. Tungod kay dili lang ikasakit sa tanan karon kay ang matag usa daghan man ang mga nagapangabig pod ginamit ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Kristo. Pero ang ato ang pagbutiyag lamang sa kamatuoran. Ang ato Biblia ang atong gamiton. Ato lang susiyon kay para nining atong panahon karon asa gyud ang pagkabig nga makabaton ta og kasiguruhan katubang atong gisuportar, katong atong gitabang nga kato kagustuhan gyud sa Dios. Kanara ninibang panahon na ang pagkabig ba nga pagahimuon ang pagwali sa atong Ginoong Kristo? Ang tubag dili. Matud pa ni apostol nga si Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa hiligaynon nga pagpahayag sa Bibliang Katoliko. Giingon kay Gitambayayungan sa mga protestante. Katoliko mga scholar sa Biblia Katoliko Protestante giyon kay atong ihibalo kag ang pagwali sang pulong sa sang Dios nga ginbugay sang aton indi pa hingpit. Pero kung ang hingpit mag-abot andi hingpit magtaliwan. Busa do na di ay pulong sang Dios nga ginbugay sang Dios ngadto sa mga apostoles. Gihatag Lamang kanila. gihatag lamang matod pa ni apostol nga si Pablo pag moabot kuno ang himpit andi himpit katong pulong nga gimbugay sa Dios sa ila kato kuno magataliwan sa ato pa mawala nga kung unsa ka ng pulong sang Dios nga ginbugay o gihatag sa Dios kanila sa Roma 10:17 sa maulang gyapon nga Biblia maayong balita Biblia sa hiligaynon giingon gani ang pagto nagaabot sang pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi hanungod sa pagwali kay Kristo. Busa gitin-aw nga kana daing pulong sang Dios nga gihatag di ay ngadtos mga apostoles pagwali na sa balita sa atong Ginoong Kristo. Busa sa tin-aw nga pagkapahayag ni apostol nga si Pablo iyang gipasidaan nga ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Kristo kanay mawala tungod kay kana dili hingpit. Sa pangutana, ang pagkabig bang pagahimuon karon nining atong panahon wali ba nga Kristo? Si Pablo ray nagpatinaw nakasulat sa Biblia dili kay ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Kristo mawala matod pa sa pasidaan sa mga apostoles. Kung dili na ilhanan ang pagwali kang Jehova, pagwali sa atong Ginoong Kristo, unsa naman dayang mata nga wali nga pagahimuon nga mo'y dawaton sa taon ining panahon na karon, Brad Ronnie? Wali na sa Espiritu Santo Rebellion kay tulo lang ang na-record sa Biblia, Mateo 28:19, sa ngalan Samahan, Anak ug Espiritu Santo. Busa kung mawala ang waling Hiyuba, ang kasunod waling Kristo. Nagibasa pod nga mawala man ang pagwali sa ngalan ni Kristo, busa ang musunod mao gyud ang pagwali sa balita sa Espiritu Santo. Gitagna kini sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Unang Pedro 1:12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang niini ang mga manlundan ang andoy sa pagsudong. O kinsa ang mga taong gihimong kasangkapan mga kaigsunan nga nagapakailap, nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo mao kami nga inyong gipatalinghugan mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Dili na mo ikaulaw nga Espiritu Santo na ang sentro sa among giwali. Pero wali mi mag-ingon nga dili mi moto nga si Kristo Dios nagtuo mi. Dili mi nag-ingon nga wala mi magtuo sa amahan nga si Jehova o Yahweh nga Dios. Pero may mga utlanan matag usa. Busa sa ato ganing natun-an niya nakita sa ikatulong dakong panahon sa pagpamatod sa Espiritu Santo
Busa ang mga taong nahibalo di ay sa kamaturan mo na sila ang gitawag og dato sa pagpamulog kay nisangko sila nga ang pagtulun-an na di ay sa kang Hiuba o pagpaila sa pagtulon ng Kristo dili di ay na mao ang atong panahon karon nga kana ang ilahanan sa tao sa Dios nga gidala. Ug ang bahandi usab mga kaigsunan sa membro sa PBCM kung makakabig ta kana nga tao nga atong nakabig isip na mo'y atong bahandi kay kita nanumbaling sa pagtabang mukha tag priba sa panahon kang Hiuba nga ang mga tao gitawag na niyag bahandi niya dinhi ang iyang makatawan sa Malakyas kapitulo 3 bersikulo 17 gingon ug sila mamahimong mga ako nagaingon si Hiuba sa mga panon o sa kinikemplo bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagaymoon kini og ipapagawas ko sila maingon sa tao nga nagapagawas sa iyang mga anak nga laki nga nag-alagad kanya ang Biblia ningon og sila referadon man sa mga mahimong mga ako nagaingon si Hiuba sa mga panon bisan akong bahandi mga tao gipasabot niya na pero kung mga tao nga wala mag-alagad sa tinuod wala makibol sa kasuguan ni biya sa paghatag na untag suporta ni biya dili maglahutay unsay tawag sa Biblia ni adtong mga tao bradrones sumala sa gipakita sa Biblia. Yeah, masahon ko din sa Jeremias Reverend, kapitulo 6, versikulo 30 ang nakapagpahayag din nga atong mabasa. Ingon din sa nakasulat. Sinalikway nga salapi, maoy igatawag sa mga tao kanila tungod kay si Hiuba nagsalikway man kanila. Busa sa unang panahon, sa panahon kang Hiuba o sa kaimplo nga kon ang tao gisalikway na niya, gitawag sila salapi nga tawag kanila pero sila mga sinalikway. Lain ang salapi o bahandi nga pinalain sa Dios nga luwason. Muna nga sa atong nabasa sa Biblia sa atong natunan nga kung magtigom day tagbandi sa langit kinanglan mubuhat ta sa pagpangabig o magtabang ta para maipapadayon ang programa. Busa, Brad Rone, Brad Macarayo. Awhag nato sa tanang mga nagsuportar sa tong programa Reverend nga padayon nila tungod kay kana makapribilehiyo sila sa kasiguruhan nga nagsulat ang ilang ngalan dito sa basahon sa kinabuhi nga kana mao kana siya ang preparar para sa kaluwasan. Okay. Ato nang nadungog mga malamong tigpaminaw, miabot ng mga oras inyo pa kaming mapamatian sa sunod natong pagtun sa sunod Domingo. Sa ngalan na lamang sang magtutudlo, Master Tomas Dionio Sr. kini ang inyong alagad, Ebanghilista, Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalaw sa makaubang Ebanghilista o Ministro. Kinisab si Brother Hermogenes Magarayo. Kinusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Donilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi, ikaratong tanan.